Happy Saturday everyone. So good morning di ay diha no sa inyo ha. So ang atong vlog karon is pinaagi gid ni sa ato ang paglaog sa tuang mga sisiw. So ang ako ding gipakaon na nasa ko ang mga sisiw is kastong BEC ra gid nga brand gid ang ako ang ginapakaon. So basi no matingala mo ang anong BEC akong ginapakaon ana sa kon sisiw. So mao ginamuag yung naandan diri gid sa probinsya nga kana gid nga laog nga mo ang ginapakaon sa mga sisiw jud kung mahumana sila og pusa, mahumana sila og lumlum sa inahan, so mao ginamong ginapakaon. So speaking di ay no kung magbuhi ta og manok no, so ang kana jud pagbuhi og manok jud very careful jud kay kaana sa pagbuhi jud sa mga manok. Dili ra po na ingon nga basta-basta pud na siya buhion po ng mga manok pod kinago ni sila lay mga pamaagi jud og mga procedure jud ni sila jud ginagamit jud nato jud kung magbuhi ta og mga manok. Kung magbuhi po ta og mga manok po dili po nato na malikayan kung mga matay po ang uban nga mga manok nagali uban gani kung magbuhi ka og ana bitaw mga sisiw nagi uban ana nga mo survive lang 3, 2 or 5 gina sila kasagaran gid ana sila mga matay samot na og dili na sila kauyon sa klima diri sa tuang palibot diri sa atoang lugar. So mao gina ang mga piso or sisiw gyud nga dili gid sila makasurvive gyud pero tagsar man pod nga mga matay pod ang mga sisiw. So basta imuha lang gid sila taghaan og mga vitamins, tubig, dayon sakto lang gid sila og kaon, sakto sila og kanang lumlum sa ilang inahan. So kana gid sila mo survive na silang inana pero kadalasan man gud sa uban nga mga sisiw gid nga buhion nimo so sa agi mga matay ana nga 2, 3 ra gid sila pero pinakaubos na gid sila nga mawala gyud pero not all man good nga mga sisiw gyud nga makasurvive. So ang kanag yung mga inahan gyud mao ginatuag yung mga priority nga inahan nato nga mga manok nga makalumlum sila sa ilahang mga sisiw or iso gyud nga kada adlaw gina sila gabi so sa pagkakaroon man gud nga panahon so kailangan jud na ang mga sisiw jud nga naagi na sila tubig. So mao to ako ang mention gid diri sa kuang vlog nga ang tubig sa sisiw is kuan gid siya ibutang nimo is limpyo then butangan nimo siya og kanang gamay brown nga sugar so ihalo nimo na sila para mao na ilang ginainom. So every morning gyud inyoha gina silang ilisan og kanang tubig nga limpyo dayon nagkahapon pod niyo po na ilisan og tubig nga kanang limpyo. So mao gina ang procedure gyud kung magbuhi gyud ka og mga sisiw. Not totally man good nga kung magbuhi ka og sisiw or piso perfect na jud ang mga tao kung mabuhi jud og piso pero dili man pod kasagaraan sa tanan nga mabuhi og piso or mga manok nga dili jud sila mga matay samot na og naay bitaw mag-immunize sa inyong silingan nga o mag-immunize baya o manok baya no if ever mag-immunize ka dapat gina sila ilubong gina sila ang kanang mga sirens gyud nga ginagamit dili gyud na sila ipataka gyud nimo og labay-labay lang kay ang makuanan magud ana is kana jud mga manok gyud mo na sila gitawag nga magdungoy kung dili gyud sila makuan jud madali gid kayo na ang mga manok kung manginana og nay magpa-immunize mataptan dayon sila. So mao ko nagitawag sila gitawag nga kung mabuhi jud ka og kanang mga manok magpultrihan jud ka diri sa Pilipinas jud mao ginagingon laban bawi gid na sila kay napoy kasagaran ana nga mubom ang imong pagpoultry napoy kasagaran pud nga down po imong pagpoultry samot na og kanang dili sila maayo nga pagka-procedure nimo silang gibuhi. So mao gina gyud ang madangatan gyud pero not totally manggutanan pero sa kasagaraan manggud pud na ako agyong na experience gyud kay sa una before gyud ko nga nag-start og kanang buhi og manok so nangamatay gyud sila tanan jud pero okay man pod pero wala man pud ko ning give up dayon so nidasig lang pud ko. So mao na pud ni akong na kuanan karon nga ako ang na sinati karon nga kinahanglan be careful jud ka kung magbuhi jud og mga sisiw jud sa panahon karon. So og kana pong mga magbuhi ka og manok ito nga pangtari so mao din ako din ginagamit di ay nga panginom sa ilaha nga mga kuan Bixtan XP
o katong mga calcium nga akong ginapakita. So mao gid ako ginainom jud sa mga manok jud nga akong italari jud diri sa amoa jud. So dinhi day kutob ako ang vlog. So I hope nga namoy natutunan sa ko ang vlog nga regarding sa pagbuhi sa mga manok. So thank you di ay sa inyong pagsuporta.